Good morning, good morning, good morning mga sisi. Welcome to my vlog. This morning, pakita na ko sa inyo ha akong mga bulak. Tcharam! Bali akong gikalingawan kadabuntag mga sisi. Nigbangon. Diretso dayon diri sa ako ang likod. Magtanatanaw sa akong mga bulak. Red lips. Mo ni red lips mga sisi. Nindot kay siya og tubo. Check na ako ni siya kung okay ba iyahang pagkatubo. Okay ba iyang mga yuta. Ang uban manggod ani na mga ulod, na mga kanang ulod bantayan kayo na to na siya kay mukhaon na siya og dahon. Atong i-check ang mga dahon mga sis sa ilalom. Di ta kabantay sa ilalom gani sa dahon diri. Na ay mga ulod mao na nga atong mga bulak magpahak-pahak ang dahon tungod sa ulod ilang kaunon. Kay ulan man gabi atong buhaton ato lang siyang esprehan og tubig. Ani lang ta mga sis, esprehan lang nato. Ulan man gud gabi basta ulan dili kaayo kabalo mo ang bulak dili na sila gusto og pero maminti basa ang ilahang yuta malata ang ilahang gamot muna nga sprehan lang nato ilahang mga dahon. Ang bulak mga sis mura po na siya og bata alagaan iguon gikan sa ulo padulong sa tiil limpyuhan ang mga dahon. Ana lang spray lang ta. Kay basa man ay lahang yuta o basa man ang soil. Sunid lang nato siya, liguon nato yahang dahon. Aron fresh siya tan-awon. O, di ba? Ana lang mga sis ang buhaton. Good morning po na nimo sila mga sis. Kay ganahan man po na ang bulak good morning. Aron nindot ilang tubo. Aron happy po sila. Kay murara po ni sila og tao mga sisi. Need nila alagaan, need nila istoryahon. Kay aron nindot ang ilahang pag-bloom. Awa mga sis, dako kaayo siya. Dako kay siya heart shape. Kaladyom ni siya mga sis. Kini ang mga aglumina. Wala ko kabalog sa mga pangalan ani mga aglumina. Naani sila yung mga pangalan, naani sila yung mga variety. Pero wala na ko memorize sa mga pangalan ani daghan panig kulang mga sis akong aglumina. Kini ganahan kay ko ani niya mao ni siya black velvet. Black velvet daw ni mga sis. Liguo na to si black velvet. Hello black velvet, good morning. Maligo ka. Ligo ka og sayo ha. Imong amo wala pay ligo. Oh my. Kabalo mabukin ni mga sis. Kabalo mabuani. Mo ni siya ang Calathea tricolor. Unya mga sis. Kabalo ba mo nga nagpalit ani akong bana? Ngadto mig palengke before siya nila og abroad nagpalit siya bulad. Karon, karting inita mga sis, grabe ka init sa palengke. Ano siya ikaw lay naog dito kay diri lang ko sa sakyanan kay parting inita ikaw lay palit og bulad anak ko siya ha tingala ko nga pagkatadto ni balik wala siya kapalit og bulad anak siya gang adto ra gud dito gang kay ang mga tao dito nagkagubot dili ko ay parting inita
ikaw lang to dito sa din ang nagkagubot diha. Anak pa siya nga. Naim na maligyag bulak dito. Nya ang mga tao nagdasmag-dasmag, nagkagubot kay barato ra daw niya. Kato daw nga bulak. Hindot to kayo to. Ko nga, ani na ko magbulak-bulak, idaghan na kay kog bulak. Pagpalit na dito bulad kay perting inita, manguli na ta. Anak ko. Anak siya. Bahala ka, di ka patuhos ako ah. O di lagi bulak na palit ng bulad. Pinilaging kapuyan ta mo gawa sa sakyanan kay init kaayo. Talawan tag init mga sis. Nang lakaw namin, nakapalit na siya bulad. Diyos ko, tingala may nga nakasugat, mamig mga tao, nagdakbit-bit mga bulak ba. Anak ko nga, pang, wapo kayo mga bulak oh, di pang bit-bit. Anak pa siya nga, mao gani ingon ko sa imo nga adto didto. Mao nang mga bulaka ang naa didto. Kung halak ka, balik ta balik. Sako kay kung bana, anak kung bana tanawa, maglisod tag U-turn. Balik kang buta, nakabalik ko yung mga sis, nakapalit ko bulak. Mao ni. Kung ba na nakalarga atong October 7. Mao pa ni ang bulak natubo mga sis. Pero at least buhi siya. Buhi siya mga sis. Unta managhan pa ni iyahang dahon kay ganahan kay kuani sa iya Calathea tricolor. Na ako inani pero dwarf. Dara oh. Dwarf ni siya. Dwarf. Mura po kamatyo nun. Simba ko. Good morning. Itong bubuan. Kabalo mo mga sis. Bisag asa ko mo adto. Nga lugar. Kakita ko bulak. Yun ako nalungan. Hinto din ako ma-bit-bit. Basta maibog lang ko anang bulaka. Tagbawon dyan ako nagpangayo mga sis. Maghilak di ko dili na nila ihatag. Kung di nila ihatag, akong paliton. Mga sis. Yan siya. Sprayhan lang na to. Namulak na ang akong variegated bumbel mga sis oh. Yan na lang na siya. Liguon lang na mo siya mga dahon. Sprayhan lang. Kay ulan man gabi basa ang yuta. Mali ako mga Sansevieria mga sis oh. Kaso lang nagsakit siya. Kini nagsakit siya oh. Pahirap mga sis, pahirap naman diha. Kinsay nakahibalo kung sa tambal ani nga sakit oh. Nalata siya hinay-hinay. Ang padulong siya ang gamot na lata. O nagtakod-takod ang iyang mga sakit. So, kay maing buhaton ani no. Madlo ko ba kay basin og matakdan ning tanan. Muna ako mga snake plant. Kini mga sis, kabalo ba mo? Binartira nako ni siya og isa ka kilong hotdog, 3 ka kilo nga bugas kadtong lockdown. Uso kay barter ri sa mga sa una sa lockdown, barter bulak, barter og mga pagkaon. Muna nga nakatigom-tigom po ko ubay-ubay nga bulak kay abtik man kay ko mo barter. Makakita kay kog post sa Facebook nga barter bugas 3 ka kilo. Ako day nang daganon, ako day po kano kung bala. Ato to nito kay mang barter tag bulak eh. Bugas lang o 2 ka kilo palit day bugas barteran day nako. Mao ni daghan na kay kog bulak. Pero di po siya ingon nga daghan, tama-tama ra po. Kini ganahan kay ko ani pod. Siya. Indot kay kini gibarteran po na ako nig 1 whole chicken kadtong lockdown. Kini pinangayo ra na ako ni mga sisi. Nanganak na siya na siya babies. Pero siya
Sa tinuod lang no, di kay ko ganahan og bulak. Pero sukad tong nagka-lockdown. Thank you for watching mga sis. Bye! Sunod na po ta mag-uban-uban. Don't forget to subscribe my channel ah. Thank you!